ka na yung naghatod og galon sa akong customer. Uy, kung saan siya dira? Pag-ampo para sa mga sip-sip sa trabaho. Kung naang amo, kugihan kaayo. Pero wala gani, magharay-haray lang dayto. Tubag. Mga football unta mo. Napay uban, bag-o pa gani sa trabaho, pero kung makapangasaba, murad syud og amo. Tubag. Mga football unta mo. Dauton ra ba dayon ang katrabaho para mataas ang ranggo. Tubag. Mga football unta mo. Napoy uban, mga tapulan kaayo, pero og naang amo, halos ang kunon tanang trabaho. Tubag. Mga football unta mo. Kung magsinisip na lang dahil mo sa kumpanya, pagtukod na lang mog inyo. Tubag. Mga football unta mo.